Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Pila ka tuig na ang nakalabay, niadto ko sa nasod sa Myanmar. Kung sa Cebu kada 50 meters radius adunay kapilya, dito sa ilang dapit sa Yangon nga mao ang kapital sa Myanmar, halos kada iskina adunay pagoda o Buddhist temple. Usa ka porsyento lamang ang Katoliko sa ilang nasod, 1%. Busa gamay ra kaayo ang ato ang presensya didto. Apan usa sa akong nadiskubre mo ang presensya sa usa ka Catholic home for the aged nga lampas na usa ka gatos ka tuig didto sa Yangon. Gisugdan kini sa mga madre sa Little Sisters of the Poor niadtong 1898 pa. Kini nga maong panimalay nagserbisyo dili lang sa mga Katoliko nga mga tigulang kundi apil mga Buddhist, mga Muslim, ug uban pang relihiyon o sekta didto. Walay pili kung kinsa ang dawaton basta tigulang o nanginahanglan, ila kining atimanon. Ang mga madre didto madasigon kaayo sa ilang pag-alagad. Alang kanila, nilahutay sila dili tungod kay daghan sila og kwarta, kundi tungod lang gyud sa grasya sa Dios. Wala kitay mahimo kung wala ang Diyos. Maong sa Ebanghelyo karong adlaw, nag-awhag si Jesus nga mahimong maluluyon sama sa Amahan. Dili lang kini usa ka pahimangno, kundi usa ka paagi sa pagpuyo. Ang karitas o charity o ang pagkamaluluyon mao ang marka sa tinuod nga anak sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, walay kondisyon ang kaluoy sa Ginoo. Sa pulong ni Jesus, walay kondisyon ang kaluoy sa Amahan. Nagpaulan siya sa matarong o sa dili matarong. Ang mga madre sa Home for the Aged dito sa Yangon sa Myanmar, dili sila mangutana unsay relihiyon sa mga tigulang nga moabot sa ilaha sa dili pa sila motabang. Mausab kini ang giingon ni Jesus. Judge not, and you will not be judged. Condemn not, and you will not be condemned. Luke 6:37. Ayaw paghukom, aron dili kamo pagahukman. Ayaw pagsilot, aron dili kamo pagasilutan. Ang paghukom dali, apan ang pagkamaluluyon lisod, kay nagkinahanglan kini og dako nga kasing-kasing. Kining pagmaymay ni Jesus karon sa atong ebanghelyo, kabahin sa Sermon on the Plain. Diin, gitudlo ni Jesus ang radikal nga gugma. Ang kaluoy, dili ni siya emotion lamang, kundi desisyon sa pagpasaylo o pagdawat. Usahay, dili kayo ta mohukom sa sayop sa uban. Apan buta sa atong kaugalingong kakulang. Ang Kwaresma nagtudlo nato sa paghinulsol o pagtanaw sa atong sulod aron mas mahimong malumo ang atong kasing-kasing. Si Mother Teresa, kanunay siya nag-ingon nga, if you judge people, you have no time to love them. Kung maghukom lang ka kanunay sa mga tao, pasabot na nga wala kay panahon sa paghigugma kanila. Walay kondisyon ang kaluoy sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang Ginoo manggihatagon. Ang Diyos dili dalo. Galante ang Ginoo sa iyang paghatag. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, running over. Luke 6:38. Paghatag ug kamo paghahatagan, maayong takos, gidasok, giuyog ug nagawas. Ang hulagway nini mao ang takos sa trigo nga punon hangtod muawas. Kung kita maghatag og gugma, grasya usab ang mobalik kanato. Sa orihinal nga kultura sa mga Hudiyo, ang paghatag og takos nga puno kaayo nagpasabot sa pagkamatinud-anon ug pagkamanggihatagon sa magbaligya. Mausab ang saad sa Dios. Ang iyang pagkamanggihatagon dili mausik. Bisan sa kalisod ang paghatag magbunga og kalipay nga dili mapalit sa kwarta. Sa atong kahintang bisan maghuna-huna ta nga gamay ra atong mahatag. Apan ang Dios dili mangayo sa kadaghan sa atong bulsa,
kundili sa kamanggihatagon sa atong kasing-kasing. Ang usa ka pahiyom, ang usa ka pagbisita sa may sakit, ang usa ka pagampo, dako na kaayo na sa mata sa Dios. Kumuhatag kita, ang Dios maghatag usab sa paagi nga usahay wala lang gani nato damha. Ang Ginoo manggihatagon. Story time. Ang turning point sa kinabuhi ni Mother Teresa nahitabo ni adtong nagsakay siya og tren paingon sa Darjeeling sa India. Dito sa tren, nakasinati siya og gitawag niyang call within a call. Nabati niya sa iyang kasing-kasing nga gitawag siya ni Jesus sa pagbiya sa kumbento aron mag-alagad sa labing kabus sa Calcutta. Dili kini sayon kay sigurado na ang iyang kinabuhi kauban ang mga Loreto Sisters ang iyang unang kongregasyon. Apan iyang gitubag ang tingog sa Ginoo. Sa tren, wala siya dako nga plano, kundili usa lamang kapagsalig sa grasya sa Dios. Nisugod siya sa pag-atiman sa mga himatyon diha sa dalan ug sa mga batang walay kapuy-an. Gikan sa usa ka yano nga pagtubag sa tawag, mitubo ang Missionaries of Charity nga mitabang na karon sa daghang mga tao nga nagkalisod-lisod sa tibuok kalibutan. Ang tanan nagsugod sa usa lamang ka manggihatagong kasing-kasing nga andam muhatag, muhalad sa iyang kinabuhi para sa uban. Kining kasinatian ni Mother Teresa usa ka prueba nga wala kitay mahimo kung wala ang Dios. Apan kung mosalig kita kaniya, daghan ang mahimo pinaagi kanato. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang takos nga imong ipuno sa uban, mausab ang takos nga ipuno sa Dios alang kanimo. Himuha kining Koresma panahon sa paghinulsol ug pagkamaluluyon. Tan-awa ang imong palibot og pangitaa kung kinsa ang nanginahanglan sa imong gugma. Sugdi sa balay, dayon sa imong komunidad. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.